lakay, madik mo lang nga balayatay. Pwede ba kayo nagpiksa tingiwat yaw? Katati kadwam nga mo talang, pagdigbigan nga naman ti ulo kon. Sika ba? Mapangkalaman mo yung samon. Yan, hindi mo lagtudong. Akong pa ibog na di gripo, men. Ukis ti sabana nga ba ako. Numadi nga tumakki. Mahimatay. Nagkastang na ti pinagbiag na ti lukong. Lakay, O, pa'y ba kahit? nalpas karitan? Madipay nga ron ba kahit? Nagkapoy mo ta di ubog ti gripo tan. Supay alakay. Ay, kamusta gay majay kwa, pinagpa-share yung kinyada Maria? Ay na, kasulit ba kahit? Ala nga sulit lakay. Kasulit ati pinagpagnami ba kahit? Indano na pa nga ron di baag di takki na di panike. Nya, nangibabay nga talaga. Lakayan nga man, nakki. Supay ba kahit? Kanayon lakas jayon. Nakita yung rod ni Maria di balay dalakay. Gun ba kahit? Nagpintas na kami ni Maria. Kat syempre alakay. Lahi mi nga. Lahi nga. Lahi titigray. O gusto sa dam, ulit man yung bagam. Oo ba kahit? Kunak, lahi tinapintas. Kasta ngam nakatungtong yung rod suna. Madi na nga ron nakatungtong na sa ati baak. Ay nuna na mga agtakke. Awan ang rod no kasi lakay. Madiang nga makaasawa ni Baakon. Supay ba kahit? Sa kadikalman, napang kami ko da ex na. Sino nga ex na lakay? Kani may laba kahit? Oh, api ni may lalakay. Di ba daro Jason abroad? Kung bakit? Ngam nagawi doon. Napang kami nga ron di balay da dikalman. Oh, nakita yung rod di suna. Una bakit? Nagpintas na kung nagpudaw na tatan. Madi kas na ide. O ana, nagtungtong dang nga rod ni Baak ni Mela. Madi nga ron bakit? Apay nga madi, kat na pang kayo nga rod di balay dang ako nam. Kasat no mga main, ibaak magbakit. Oh, anaman tinarabindan, tumakimanan. Han mga sunat ang makibakit. O, di na mayat, madi nga tumaki. O, ano rod inaramid ni Baak? Kinahimatay bakit? Naawan ng tipuot animal. Ana, nahimatay. Naggasangon, George. Ungarod bakit? Nahimatay, di nakita na ni Mayla. Apo na yon. Baka ging hihimatay lang mo't alakay, tadi na kahit makasangon ni Mayla. Supay bakit? Tarko nga talaga ti babae ni Baak. Sige nga rod, para pa sa matar aramidam tan, tagluto si Don tan. Sige bakit? Nataka ko ni Andres tatta. Paano man nagpakadwa nga mapankandada Maria? Sawaik lang nga din ni Marian. Baka agawin pa'y tagtitina pa. What? Ipabanglo man natin nga banag. Tano sumungsutak pa'y lang kimang ahot na tayat ko. Sipog man ta ni Mali. Oy, Andres. Ukis ti sa mga pero tika, kapurma ka mahit. Tan sa lakad mo ah. Anda Andres, disidido aktatan. Ano nga disidido Baak? Kaya't ko nga maasawa ni Maria. Baka itaray pa'y tagbabalot. Ata ka man ay. Madyak mamati ka niya mo. Ado man pambar mo na rajaytan. Madi Andres, pinanunot ko nga talagan. Kahit ko nga asawain ni Marian. Nagbiro ka lang ti sa bali malumang Baak. Madi nga siya. Madi ka nga mamati kanya Andres. Madi na kahit kaduan da kada Maria. Maday. Nakatadayo tapos namaki ka lang. Madi Andres, tanaka tumarak ti isa nga pulo nga tabletas nga loperamide. Kapunay nga sa kapulam. Di pa nagbarato taubo mo. Ituin na, awan ti pambar. Mindset ba? Uray pa inom ang maming katabletas. Bitak kayatan. Madi ka nga adwanan. Talaga Andres, madim nga kayat. Woy, maday. Uray niya teramidam. Sigurado ka. Woy, siguradong sigurado ak. Sigurado ka Andres. Madim nga talaga kayat. Awan, madyak talaga kayat. May isang mga mapan. Turpe.
Nagsayangin. Ikak kumatising kumila di mang kadwa kanyak. Uray niya ipagbagam dita. Madi ka kaduaan dyan, mapan. No, mapasagot ko ni Maria. Mayunak pa, itising kumila di mang kadwa kanyak. Bali, 10,000 amin. Apay taptam lang imbaga. Tatay pa'y kuma. Ang mukhang kwaag ni. Ugis di sa Andres, tatay ko pa ibagbagan niya mga kadwan nak, yung madinamit kaya nga kadwan. Apay aday imbaga. Sus, Andres, 3 beses mo ngayon bagan niya nga madinakit kadwan. Aday at imbaga baak. Awan. At ati paglay nga, basta kwarta, nagpartak ka. Maanipos ka ron baak. Manipers nga bagbagam dita. Itad bukit dita 5 mila. Ita sigurado nga kaduaan ka. Punay mga tanga kinagulang mo. Ana, madim kayat. Numapang kami may isam. Ato na eh. Naggulang ka nga talaga. 1, 2, 3, 4, 5. Apay 5 lang. Ay 5 mil pa. Kapay, di pa napasagot ni Maria. Punay kiti ni Bakan. Sure ball, mangangot ko. Sagutin na ka ni Marian. Tataman angot ti bagbagamon ah. Ikaw na. Mangangot ko, makatakki ka manan. Puskol talaga ata rupam, basta kwarta. Kasta. Itad mo lang kayang ko. Nagadu pala tangtang abon dita. Sige, papantang nga din, kagsukatin. Sige raw. Eh, kasat no gaya maji ko ha. Kananta. Nakadayaw, magmagnata. Mabisinan ta. Kisagot mo mitin ah, 10,000 ata igimon. Mati ah. Sige na taon mapanan. Yan. Sige, saklat na mamin din. Swapang ka nga talaga. Kasta ah. Sige raw. Maray nagta. Tagsukatakpay. Basta kwarta, nagpartak taniman. Ni ba akong matigsibsibog? Ay, ba? Apay pa pala nyo man nila kay kan? Awan pa kailan mo. Okay sa sabam, pumano ka man ditay? Apay nga papanawin nak, balay ni Andres aton. Apay, madik mo lang nga balayatay? Pwede baka nagpiksa tingiwat yaw. Katati kadwam nga mo talang, pagdigbigan nga naman ti ulo kon. Sige bak. Mapanggalamay may samon. Ni, apay, naalamay kwarta akon. Kamurmuryutom kami ni bagat ko. Kinabayagwit nga muryot ni bakit mo. Ay na po, pakawanon dak ko ma. Dita kayo man lang nang paras kailangan mo talang. Ayos, Andres. Bumbak. Intan. Nagbigang man tulo ni bagat ko. Mayat-mit lang agad di tirada kay Andres. Hoy, tiradang manak kay. Ugis ti sabam, intaman langin. Sige raw, intan. Let's go, Andres. Maria, wait for me.